Gingong na sinati na ang epekto sa El Nino sa dakbayan sa Talisay. Apan na dili pa makitang epekto sa mga pananom, labi na sa mga utanon na gumikan kay dili pa man planting season. Adunay live update si Chona Carion. Chona? Yes, Bob, di kabalakan karon sa mga mag-uuma sa dakbayan sa Talisay kay gumikan sa buwan sa Mayo magsugod na ang planting season apan gipahibaw sa pag-asa nga kutob pa sa buwan sa Hunyo masinati ang El Nino. Dayag na ang epekto sa grabing kainit sa panahon karon. Ang city agriculturist sa dakbayan sa Talisay nga si Rene Galado miingon nga ang Mananga River ang usa sa naapektuhan. It is already felt in the city of Talisay, especially to the source of water. Because along the river, there no more flowing water there, and only parts that is something like before, that part is with what is this? Cave-in parts. Are the parts only that has water, but along the river, no more water flowing there. Gingong aduna na usay mga mag-uuma nga apektado sa kainit sa panahon. Apan matod ni Galado nga minus pa ang epekto sa huwaw gumikan kay dili pa man planting season. Hinuon aduna pay mga abot nga lagutmon gikan sa kabukiran sa Kandulawan, Haklupan, Manipis ug Campo 3. Matod ni Galado nga magsugod ang planting season sa Mayo. Apan subay sa pamahayag sa pag-asa nga mulungtad pa hangtod sa Hunyo ang epekto sa El Nino, awhag ni Galado sa mga mag-uuma nga dili lang una mopugo sa pagpananom. So only few of them planted crops, especially vegetables. And since most of the farmers are not yet planting, so it could affect less. Matod sa city agriculturist nga aduna gihapon mga lagutmon nga makasugakod sa huwaw nga mamahimong itanom sama na lang sa bisol, kamote o gabi. Wa pa usay na dawat nga taho si Galado nga nagnihit na ang supply sa tubig sa dakbayan. Yes, Bob, di pahibaw sa city agriculturist nga nag-awhag sila sa mga farmers nga dili lang una mananom og leafy vegetables inay root crops samtang nagpadayon pa ang El Nino. Bob? Thank you so much, Chona Carion, sa imong live report.